Lucas Kapitulo 10, versikulo 21. Diha ni ana nga takna, si Jesus nagakalipay diha sa espiritu ug miingon, "Ako nagpasalamat kanimo, o Amahan, Ginoo sa langit ug yuta, nga ikaw nagtago niini mga butanga gikan sa maalamon ug masinabuton ug nagpalayag kanila ngadto sa mga bata." Ang mga bata nga giingon niya dinhi kato silang John, kato silang Peter. Maalamon og mga bata bisan sa ingon, Amahan, kay kini maayo sa imong pananaw. Kato mga dunay tag-as nga kahibalo pero tag-as kay garbo, kini mga bata dinhi nga gihulagway mga Kristiyano ni nga mosunod ba sa pulong sa Dios. Nga murag bata ba nga bisan asa dad-a musugot lang. Kay ang mga Kristiyano gitawag og mga bata. Kay ni sanong man ta sa panawagan sa Dios, nidawat man ta sa gasa.